Tulo ka adlaw na lang sa dili pang Pasko, happy to sa matapos ang siyam ka adlaw nga misa di Galyo. Kun unsa ang kabugnaw sa matag kadlawon, tugbangan usab kini sa init nga taho ang nakapadugang sa kalami ug gana sa imong paghigop sa taho ang indiro kuno nini kasi Arturo impas kini tungod kay iyang Santa Claus costume. Matod ni Arturo nga dili man libre ang taho apan panghinaot niya nga makadugang kini sa pagtagad sa mga pumapalit taga Pardo, Cebu City siya ug pito na katuig nga namaligya og taho. Kini na ang iyang labing unang panginabuhian sukad siya pag-graduate sa high school. Matag tuig na kini niyang gihimo og sagawa sa simbahan sa Guadalupe siya nangindahay nga uban sa gisulob yang Santa Claus costume makaagni siya og mga taghan pang mamalitay. Unsa kaha ang iyang wish karong Pasko? Good health ra gyud. Pagilain.